Hi guys, this is Shari May. And our topic for this day is how to conquer stress. Especially karon na daghan kaayo modules ang atong mga estudyante. So kini siya is for the students out there na daghang modules. Before that is subscribe to my channel, Shari Motivations, and hopefully na muta mo sa mga videos nato na daghan kayong makapamotivate sa usa ka tawo. So first is to answer your modules na katong asa ka mas komportable. Kung mas komportable ka na unahon ang mga sayon, then unaha ang mga sayon, ipauhi ang mga lisod. Kung mas komportable ka na unahon ang mga lisod before ang mga sayon, then unaha ang mga lisod. Kaya nga no, naiubang mga tao na mas ganahan na mag-una sa sayon is because kung unahon nila ang sayon, gaan kayo ang ilahang pamati, and right after katong mga lisod mafokusan nila, then ang ikaduha katong una og lisod. So kato ng mga klase sa mga estudyante, sila ang mga estudyante na makakonquer sa stress na hinungdan atong lisod ng mga module. So kung ato na sila sa masayon, mugaan ang ilahang pamati. So depende na kung asa ka mas komportable. Depende na kung mas ganahan ka na unahon ang sayon kaysa sa lisod. So, mo ito'y kinunhan. Then, ang ikaduha is to take a rest. Don't rush. Kung pamati nimo sakit kayo imong ulo, pahuway. Pahuway kariyo or take a nap para dili pod matraffic kag imong utok. Kay once na matraffic ang imong utok, bisag unsa na lang ang imong mahuna-hunaan, di na ka makahuna-huna na ang imuhang gistadihan, ang imong module is for your future. So ang imong mahuna-hunaan na is na-stress ka sa module. No, na-stress ka sa pag-eskwela. So mao na imong mahuna-hunaan. So kinahanglan take a rest pod. Pero di pod nato palabian ang rest. Kay basen kung mapalabian na to siya, base nun niya nga tong grado is puro na atsa. So mo na siya na kinahanglan po na ato ang manamanaon. And number 3 is to have a balanced lifestyle. Kinahanglan po na balance nga tong lifestyle. It's because kung puro rata module, nakalimot na ta na naaday ikaw galingong kinabuhi, and maabot na siya sa point na mapulah na ka. And of course, dili na ka makahuna-huna na maayo ni para sa imuha. So, dapat take a balanced lifestyle. Hindi ba tayo mas muntag, hindi ka manim kaon, hindi ka manim mo ligo, anha ka mong module niya. After that, pahuway gamay, niya paniod to. Then, kung daghan jud mong module, mag-module na po, then pahuway. Mag-chat-chat ba karon? Pero ayaw pagpalabig chat-chat. Chat-chat na maabot o tagalas 12 sa gabi eh. Okay? Kung once sa imo ng buhaton, hindi ka buntag ana, dugay ka makamata. Diba? So, mo na siya number 3. And we have here number 4 is to don't take off your life. It's because daghan kog mga nabalitaan na mga estudyante na naghikog. Yan nilang hunahunahon na to. Lisod agad tong module na naa na to karon, pero mas lisod kung agad tong mga ginikanan atong mga igsuon na nahabilin, mabiya na to, diba? Mas lisod kung di ta makatabang. So dapat paningkamutan na to na mamotivate ta everyday sa atong gibuhat, na dili lang para atuan ang atong gibuhat, na kining pag module is dili lang para sa atong future, kundi sa future sa atong family. So kung maunay atong isod sa atong hunahuna, makalimtan nato ang kalisod. So ato lang mahuna-hunaan is pagpaningkamot. So be motivated. Even though lisod kayo ang module mo karon, even though wala ka kasabot kay walay teacher na nag-guide nimo, be motivated. Diba? Kaya maabot ra ang time na mahuman kag eskwela, and ang real life na ang imuha nga tubangon. So, be motivated. Students, be motivated. What? Mag-recap ta? Upat ka buok. First is to
answer the questions or the questions na kung asa ka komportable, kung sa easy ba ka mag-una or sa kanang lisod ba. Number 2 is to take a rest and don't rush. Kay kung mag-rush ka, basinyag mabangga. Ano siya. Number 3 is to make a balanced lifestyle. Number 4 is to don't take off your life. So, dili na to pwedeng putlong na tong kinabuhi. And lastly is to be happy. Don't forget to be happy in everything that you do. So, tanan-tanang gibuhat nimo. Be happy and love it. Okay, kung abot sa point na di na ka-happy, it means dili na siya para imuha. So, that's all. Thank you for your time and I hope that you learned from my short video. And, by the way, na-insert sa vlog ni Miss Flora May Boholana. Hopefully, namutan mo sa iyang mga vlogs, kay naapagod ito. And thank you. God bless.